Mayong hapon mga katiktik. Na ay mga viewers nga daghan pangutana nga magpakitambag sila nga kanang unsa daw kuno pagka move on wad-an sila maghigugma sa bugibuagan ba sila sa ilang uyab. Karon ako tubagon ang inyong pangutana ug hatagan mo tambag. Ang unang pangutana la, unsa daw timailhan nga angay gid minyo anong isa ka tawo. Mababae man o malalaki basta unsa ilhanan gid nga kana siya na gid imong dapat minyoan. Kita kuan may baluman jud ta og tinuod ang iyang pagigong mailhan man tong tiaw-tiaw ra kay og tinuod makaila man jud ta. Og tinuod siya og buutan ba siya ug angay ba nimon siya minyoan og buutan ba na siya kanang buutan jud bisag dili gwapa basta kay giingon ako basta kay maayo og kinaiya nga ikabilin sa payag unsa man ang kagwapa ug pagikan nimo ato kas trabaho lain na hinsa ka dito sa kusina hangganan. Ang ikaduhang pangutana la, unsaan kuno pag move on? Pananglitan ka nang gikan ka sa relasyon nga pila ka tuig nya nagbulag mo. Nya unsaon nimo pag move on ba para maka-recover ka sa kasakit sa pagbiyaan ng tao sa imong kinabuhi? Laga na. Sige na. Ang akong ikatambag kung kanang ingon ana nga 16 ka tuig anang amo pa nagtrato kung bali pareha nako kintay ako diagap ako 16 ka tuig among pagrelasyon niya iya ko gibiyaan. Ay unya mo inunan ka na kag iskakabog tando ay limtan ka na. Wala na ay may mag-share ray laki kaya ako baay man ko. May ikaw ray laki kadaghan nagbitay di anang kasada kadaghan. Nya kung sa lalaki, kung gibiyaan ng lalaki unya, ang babaeng gibiya. Isa na ka babae daghan man binuang man ang biyaan na maghiko kag gibiyaan daw sa uyab man malagot ko anak dayon. Di na di siya makakita kay maura to siya. Gibiyaan man gani siya nga maayo pa sila abo na og mag-ipon sila og iya tong kuanan. Biyaan jud siya kay lain naman pabasa ka dito speakers kasi hatanan. Nanilingan na. Lahi man jud na laki daghan man sila kaagi nga gi kuan. Lagi ha. O sugot ra ka ilabay ra to nimong mga kaagi ninyo. Labay ay og dili pa din makuan imna na po nag iskatanduay og wala. Ayun, ikaw ray laki. Okay, sige. Ang sunod nga pangutana lang anong na may mga taong naibog sa ato nga wala di nato gusto. Unya katong mga gusto nato aman po naibog sa ato Ano man nga kadang mga tao nga wa maim lang naibog sa ako nga ug wa pod ko naibog. Ay, pagpalayo kay og mamisita kasi ako di ta jud katubangon kay mauod ko sa pagkadagan ako. Na bukid man to among gipuy-an. Naanay nilang usig iro kay mamisita ang kinagustuhan na siya ni tatay. Ako amahan. Sus paglili na ko sa bintana kay ang libat man si ading. Nabira ko dayon ang mga buungon sa bintana. Tapin anas ako bugkusan ako panyo. Na anak ako inahan. Lain mo bisita pagkuan na bisita. Bisita, bisan labad di atong uyo. Nakasawangon yung anak. Kay nagbugot ka magkuan ni. Ingon na dahil siya nga. Nading kanang sa uman di nga wa mo ko maibalo nga. Gilabdan ko siya ulo kay kuan maayo pa man to ganiha. Gilabdan man siya ulo di ay dili isa makakuan kay mo naghigda man gani. Na ingon na yan. Sige na nang mauli na ko kay kuan man di siya labad man di ang ulo. Pagka ato niya sa ubos tantang ka na gibugos na ako dito kay bugos naglabad-labad yun ako lawa na sakit wala na. Yung anak man ko kamaldita. Pero kanang mga naibog na to wala gyud nakagusto sa to. Ano man mag-ibog man tanawa man makagusto. Imo na ang binuang nga maibog-ibog ka sa iyan sa isiyawa maibog sa imo. Klinte ang tanan. Wala eh. Ang sunod nga pangutana la unsa kunoy ilhanan kung ang imong uyab or ang imong partner na anay ginabuhat nga mali kibali murag nana siya ginabuhat nga murag kanang pagpanikas or pag kanang murag nag-cheat bitaw lang nga nangabit na uglain unsa kunoy ilhanan ana? Na makaila ko dayon. Kay kani atong tinuod og siya ni gugma kani ang atong uyab. Dili jud siya diut murag kada oras ikita nato kaya kanang nangabit na. Hoy makahibalo ka kay di na kabisitahan di na kaanhaon tagdugay mo anha. Makakabit na tagdugay na mo anha sa imo ha pero kuan tuyuan jud kapag higugman jud sa iya. Na halos mamatay na siya og dili makakita nimo. Ano dilanan la? Unsa pala yung ilanan? Di na siya mo kuan gud. Di na siya mawili kitaon ka ana. Di na labot og dili makakita kanang og kaninuod ang gugma og dili na siya makakita. Sige kuan siya pangita jud sa ato kay kuan mauni mauna. Ay nangutan na unsa day mong matambag sa mga wala pa kauyab?
Na, basin og maot pud sila mga nang, wa niya wa maguyab kay wala nang ngagam. Daghan ako og dili siya way nang uyab sa iya. Magpadung din siya anang naimong ulitaw magpakiay sa labot kay ana naman karon ang mga bagi. Ang body ka ng ano mo. Maunay mo kate, magkasabot dali lakin nakauyab na ka mga tunabos laklin. Nana po'y pangutana diri lang nga nagamatter ba gyud ang size? Og bahin sa ako awa ko magamater sa size. Nga naman daytong ako gihigog ba og nihigog magud ko ana ingon raning king kada ko hala ako kay mo ako gihigog ma. Ano man dai ito nang size di ay maunay. Hindi man daw makuha ng mga babae ma-satisfy. Yeah. Yung laki-laki handa ay nagtawag ng isa masakit. Mo, tanging talong na karang talong ang bukod na ka. Ay, da. Grabe. Okay, ubang babae lang nga mubiya ba kay wala sila nalipay sa ilang sa kuan sa bunal sa ilang mga partner. Nya sa may kaingon ni mana. Og bahin sa ako aba, nga ano man kita biyaan man nimo may gusto na ana mo'y anak, mga duha ka buk anak kita, ano biyaan man nimo? Kanang naa na ma-injection karon, pa-injection nan dai nako ako'y bayad pa-injection na. Pa-injection na, injection na nako og duha ka petroleum. Aron ang pareha ng hinigi kada na. Matagbaw magka sila anak. Ana po sunod nga pangutana lang unsa kunoy sekreto para mo abot imong edad og sobra 70? Na, ambot lang. Larga na. Oh. Kanang ambot lang kay sa ako kabahin ang sikreto gikan hantod namatay nga ako ba nano 53 ka tuig pa nag-ipon namo. Kay ni walay away-away karon ang mga minyo mag-away man di jud ko mahibalo mo away anya. Ang sikreto ana di man ko hingaong do karne kan gulay ba gulay ana ba. Moray kan unay mo gulay mo kaong kaglitson panit ra may ako Unya kanang mga tinhason mo ako ba kanang Sa dagat, seafoods. ha? Seafoods. O sipon sa dagat ba kanang kinasun kusog ko anak mo kaon una isa na makauli ko sa Surigao. Buat jud ko dagat mamara ako kusog. Unya ang kanon anang mga balanghoy, mga kamote, saging Mingo float. kukaw na na. Nga mao di bitaw ng ingnon ko anak mga kanang unsa pa na mga Macaroni, spaghetti. macaroni, spaghetti kanang mga ano daw kuno di ko mukaon. Kung muka pagkaon jud ko nga wa man kumaanad ana tamis man kaayo nga wa man kumakaon anas daga pa ko ana dito sa amo kay kamahal anak sinog mga kamote nilong anak kamote mo yako di ko mukaon hangtod karon malipay na anak mga anak nako di sa Davao bitaw mag-birthday na ay mango fruit ma kanang mango fruit pag di ko anak sakit-sakit sa nipon nagahi ko nilong ang kamote siya pa kumakaon ako sa nanganak nako gikan sa isa kay Tracy ako bata gikan sa isa kumpanya man ako ba gikan sa isa manganak ko wala siya da permi paguli niya na anay bata kanang kuan kanang wala makoy bugat-bugat di maingon ka po karon na ako pag umangkon binangon pa sa iyang bana ngano inarte naman na inarte naman ang bangonon ano kay bangonon ikaw na kitay mo bangon dag ko andain ako tuhod bo ang kadi ang tuhuran na unsa man dain imo tod magkurob-kurob daw inarte naman ang dun inyong bangon-bangon ka ako mga anak karon mga alauna sa gabi ug sa buntag to anak ko sa sapa manluwas-luwas na ko maglaban ako tigbak wa man ko mabugat di gani ko mutuog bugat karon kay ingon na ron kay kalintura man ko sa kadlaw ingon pa di amo silingan bugat siguro kay mabugat magbaya ta kadugay na tong pagpanganak kadugay pa binuang mo ko na karon nimo kadugay na nang anak karon na hino na bugat lo ni to anang bugat ingon ang ako bata ipa-check up na daw kuno ko dito sa Maniki ali ba na check up may kwarta ingon pod ug magpa-check up gani na ay kwarta nya ingko ko ako sa may paminawon sa ano sa man di ka magpa-check up ingko kanang di na gyud ko makabangon na dili na hinaon ka maayo ingko na patay na karon kay na ayo maaw karon kay wa man man ayo na magakalintura pero nakita kalawat lang pahilot ko ni akong apo kunya ingon ko ing na ding ing na hinga ang ipa-check up man madayon ipalit na lang bugas buhay pa ko at ko na mas doktor mo dyan check up doktor na may makakota hindi niya na ka na itong wa man sad ko na unsa maura man itong sakit na kalawasan kalintura okay mo inom dagan tubig ayaw man agoy kaya karon na ako karon nga ang labunon siguro ang nagikan pagpanganak isa yang bata hantod dagduhan ad mga 17 ni siguro kasakon ang labunon kay maglaba tag 5 ra ka buktan na po mahuman na unya ako sa una wa mo ko labunon ay amnon nako pagkatulog sa bata ay nadali-dali ko paglaba di pagmatas bata human naglalay na unya kanang dili pa rihan aniya karon matulog ang bata hala naman jud tik sa cellphone da asa man makalaba Walang pinangga jud ko sa ako bana kay bisag nagsunod-sunod ang anak ko ay labunon. Pinangga ko sa bana. Mingaw na kan lolo la. Mingaw ay. Pila na katuig?
Muna og bata pa ko na byuda. Na, dili na jud ko magminyo kay di nako siya kulihan jud kay basit ug maka bana ko mangulata kay kadto bisan usa nako kamalditan di wa jud ko anto sumbagay bisa ka isa. Lagi. Nasa sweldo dili siya mangita. Kay og mangita siya na, fight siguro mig kay mamintimig away. Kay kuan kanang makaila man jud asawa ang sa paborito sa atong anak ang katong ako ba na ang paborito anak. Kanang talong bang nilapuhan kasi yun nimo imo ko anan og lobeto no so karay sa baw gamay anak siya ra gyud ako sumpon anak ba maglapo ako tulo ka buk talong ay anak ra na Oh. hoy di ka makakaon kay di ka binlan sa niya kay mo may paborito o kanang gabi nga ko ang takway anak may paborito anak ng mga takway mo may iya gusto di mangita ko tulog ang bata mangita ko dito sa kay bukid man ngita ko gabi takway kay ron pag uli niya na anak kasi wala to sa gulang pinirito di pa karon nga na ako tingnan laga ng imo ba anak kay nag kape kanina kana na ko init nah timpla na pungkol kana sa timpla dili oy basta imo gyud na bana ikaw gyud na magtimpla aron imo bana di ka babiyaan ba ganang magkagusto insang ayo din batasan kay mauni mo anak na ikaw ko kanin nagapakan anak oy ang hungita mo kaon siya sa dili basta di kumukad ito ting malitahan ang asa ako wala amot ing ko kasa ka mo dapat manliwat nga ako og dili pa siguro na og dili pa siguro kung largo ko mobiya kadagot anak wala diha pag uli niya na ana na anay bata ganahan ka anak ikaw mo mag minyo ka mo kintahay nga kada anak nimo way imo bana na kay gikan sa trabaho sa siya amot magdala siguro sa kanina largo man sa barkada abot pa sa mga alkal pamayli Pag uli ni lolo na ng bata. pag uli mga anak na sa diha pag siya nga ikog bin permiro na mo panganay ikog sakit ako tiyan daghan na magdugo ng gawas tanan ko anto pizza 14 to sa kuan Disyembre ikog mo anak siguro ko kay sakit na mag-ayo dili pa na mo anak pizza 20 pa na mo pizza 20 na pa anak kag anak pinipili ta ko sa kasakit unsay 20 mo pa dai 20 mauna man siguro ni mo anak himbakod gabita ko nagkompot kog habol inadto ko dito sa among silingan sa isa ka kampo ba in ko nang irini mo anak pin siguro ko na irini tanawa ra gud ko tangdaghanan ng dugo sag uy mo anak ka oy buka niya iyang mana ipakuha dayon ang mananabang dito sa dabuyan kay mo anak ka oy mo anak unsa man daghan ng daw pero ang akong bana 20 pa abuton pa niya 20 14 pagud ko abuton patay na Nauban pa na lang no. Biya na. biya na daghan bitaw na ingon oy ako lagada na ko pagbiya di man ko magkabiya kay miingon man gud tong akong inahan kuan daw kung unsa daw kuno nabana nimo mag-antos daw kuno ka imo manggipili dili daw kuno magsigig biya utol na po pagminyo kay dakong sala daw kuno na Naman po nasa kasala nga for better or for worse. kung Sa kalipay o kasakit ba may nga na. mara di ay kalipay og kasakit mag-inunungay ka mo nya imo day sayon na pagbiya bala kung kanya mag-antos kay imo man siya gipili Lagi. kay og di daw mag-antos Ya di daw ukulatado, kamusantos. ukulatado kan lolo sa una. Antos ka ba? Naunya at sa una ko na iyang liog. Pulatahon pa ko at sa una ko iyang liog. Ko lagi ko sumbagasan. Sumbago ni jang mahadlok kung siguro siyang buyag kay buutan man. Oh. At sa lagi og sumbagan kita hiwa ko jang may kuan. Kala unya matulog lang ka kay magbupan ko lang at sa akong kilid. At sa ka diretso. Wala po ka nagduda sa una la kung nabay kabit si lolo. Ang nagduda nagud ko kay ang mga suwat ako may hatagan sa security ihatag sa ako agikan sa iyang mga uyab. Di man ko. Ang ano man bitay mga uyab ran sila unya ako naipon na. Ikaw yung ginaulian. Ang akong masugo kay mas masugo man kita kay masugo kay di mo masugo 15 pesos sa man sa una ang kuan. Na kay masugo 15 di kay pareha karon. Tados may takres may bagbagat hino ka na sa may isuwal ana. Sa una 15 naman ang buyan. Na kay masugo sa ang akong masugo kay mag-deliver man ko botelya sa Davao. Alcantara mi nagtrabaho manyanak na diretso sa Alcantara nya. Na pag uli nako kay magbaha man kuan tanglaw. Di pa ko mag-agi unya ra og mag-agi og bobas-bobas na kay magpaabot magkadi magkaron pareha nga hawod na ang mga katsada. Pag uli nako diri ang bata diri sa talina sa kilid ang bata sa tunga ang akong bana kintahay diri gipatong ang kintahay tong bata pero humanagod siguro to siya kay may mga amanamo kay dugay pila ra man na humanagod to pero wa jud ko magduga kay di man ko silusa wala jud ko magduga nga mao na to pero kadto nang natiktikan ako sa magdaduga-dugayan lugwa ko kay mangihi ko kadtong akong katabang dili di magpanty magadili walay panty naghayang siya na nakita ra di uy kanang ako gihabulan kay mo ang imong katabang maura man ug imo igsuon kintahay kay naagod sa imo magpuyo na ako gihabulan karon maupoy iya pag uli pag kadlawon kada man kadlawon ta muli tag alas 2 ana alas 2:30
Di karon nag-anak ko paghigda naging anak. Kaingon siguro jag tulog na ko pero nakatulog na gud ko pero nakamata ko ing anak ba. Titinggawas siya, hukas siya. Break gibilin, anak bang sando. Kaingon ko magmangihi dito ba sa balkon mangihi. Ang akong una ingon ko kadugay. Sa akong una wa gud ko mugsulti. Sa akong una ingon ko kadugay ko nangihi oy mga duha na magka-oras unsa maihi ako ang break ko ay pagkabog. Sus, tinagok-tok naman diha sa kay ang amo higdaan kani amo kwarto diha na pud siya sa tiilan pero tiilan sa among kwarto pero naay sira ang among kwarto. Kuan naman ang plywood tinagok-tok naman. Anak kintahan. Anak na ba, anak? Oh. Di, ingo kung unsa man ang tinagukap na mga plywood. Di ako abrihan gamay kay di man tumuogiot ka pirtan di bangon ko ako giabrihan. Uy, pirti na di ay nilang hayop. Nahayop na, naglit sa uban pa siguro itong nahayop na naglip-tulip na sila. Di karon ingon ako nga. Karon di ako na pud bisirahan pagbalik. Kanya ingon na iya na maghihukas ka nang maura man siya mupatong na. Oh. Hamba jud ko nagamatog kan dai ta pagsilos kanang makakita ka ta. Oh. Yung kulog naman siya diri sa akong una dali na jud na siya mosulod. Kay wa may pantidaan. Ang atong bagawas ako may naghabol ato kung dali na jud na mosulod. Na siya kulog na siya. Mahapit na jud ingon ko nga. Wa pa jud ko mamatay mo kijud ka ganon. Largo siya pagtabakawas kay nakurat mo siya kay banda ka man ako ang labot. Dahil wala pa to ko makakita di man kong silos. Di man kong silosa. Wala ka ni biya la. Sakpan na gusto nimo. Wala eh. Na karon imong pag dito gidala ko niya dito sa kusina. May kartong siya tawa na may hunting bitaw siya nga maura og paan sa sundalo ka nang naisa kuban ba. Oh. Yatag niya kay gusto daw ko niya. Mopatay daw ko nuko. Ano kita patay man ako nganong di ko magbuyag ka. Nang patay pa mabiyaan pa na ako ng ako bata mapreso pa ko. Yung di lang isa daw ko numuuli di kay. Di na jud daw ko niya umusog. Mao na to dito. Talin katong talina katong amo. Amot ngano nga nahigog man sa atong babae nga ang ngipon abira na kay. Ang lagos atong babae ka pagya ka itom oh. Ako sa una pala nek itom ang lagos baka inabako. Urot duha ka. Taha isa ka minuto. Amot og daon sa kita ito sa talina kay. Di man ako niya. Ngayon ako nga. Talin kana uban ni ragud ko dito sa daplin sapa. Uban na. Talin. Ngano wa man jud ka moingon gabi nga naaram ang tanak ko sa ibabaw, ikaw raman sa abos, madyo ka masyagit nga. Te, si kuya te, kanang anak ko, di ka nang dugay na di ay mo talino. Kanang mag-deliver ko, human na di ay mo anak. Kanang ikaw to adito stilit, bata to nga, depende rin. Human na di ay mo anak, diri kay isa katurang panahon na. Kung siya mamagkabanto kay magulay tayo isa. Kalihan mo niya kadak kakainting. Katong tanong ba, naon niya? Kadak kakainting. Inting si Lolo? Siya mo inong, ha? Inting si Lolo? Dilpin man, batin, wa siya mo inong ka dilpin kay largo na ako pagdunggam sa Giinting lang niya. Kadak ani ka inting. Oh. Kung sa itinga kan ora ba na na. Kay nagtanong sa itinga. Yan katawa rin siya. Mao na, pwede ko silong sa kauna. Wala, grabe lang no? Lagi, silong sa pare anak karon karon. Nilos, pare anak lagam nilos anang iyang lagi anang motor. Bilikan, ha? A few moments later. Salamat sa inyong magpagtanaw mga katiktik. Kanaamoy na tungan. Nagtambagan po na mo nga maingon mabiyaan mag-uya, maghikog. Hikog, imnitan duway. Mga tawa mo, makalipay ko sa inyo. Kalimot og subscribe. Oh.